Mga ka-journey, na ako'y pangutana nga murag simple pero makaigo. Sigurado ba ka nga ang life nga imong gi-build karon imong choice? Or basin gi-program lang ka ug wala ka kabantay? Sa gamay pa ta, gilansangan na tag script sa kinabuhi. Kung energetic ka, kiyat kay ning bata. Kung hilom ka, buotan kayo ni. Unya, dugangan pagyud og instruction manual. Maayo ni, mao ni ang sakto, mao ni imong pangarap. Tabangan pagay taglimpyo sa lubot ug malibang, kitagaan na dayon tag script sa life. The world told you what to chase, but never why you're chasing it. Usahay kapoy na ka, pero sige gihapon kag padayon. Dili tungod kay motivated ka, pero kay trained na imong mind musugot. Grabe ka ka-obedient, mura kag premium chatbot. If you're tired and unfulfilled, maybe you're working on a dream that isn't yours. Jim Rohn once said, if you don't design your own life, someone else will design it for you. And guess what? Their plan for you is not much. In short, kung dili ikaw muhimo sa imong life, ayaw pagdahom og VIP treatment. Ask yourself honestly, gusto ba gid nako ni? O gigusto lang nako kay mao'y giingon nila? Kay kung maura kay giingnan ka, scripted ready ka. Ang difference lang, walay budget imong show. Self-awareness is the beginning of freedom. The moment kamundang og palo sa script, magsugod imong tinuod nga life, dili scripted, dili force, dili hand-me-down dream, imong kaugalingon nga purpose. Mga ka-journey, success is not just fitness or wealth. It starts with clarity. Kung unsay imong gipangandoy ug ngano imong gipangandoy, comment clarity kung ready na ka magpuyo og life nga imuhang gipili, dili life nga gi-assign sa uban. Follow body and wealth journey kay diri ta maghimo og purpose. Push yourself kay kung dili ikaw, kinsa man di ay.